Hello guys, for today's video, magluto mi og karning karabaw. Haonon na mo ang karne kay gabi pa ni gilatan. Kay lata na kaayo. So karon guys, kay lata naman guys siya, tanggalon na namo ang mga buto-buto. Bukog sa Bisaya. Nani na siya kahumok guys. Once nga lata na kayo, humok na kaayo, tanggalon ang bukog. Saan box niya? Pagkaon na nila ng box niya. Saka na magkailang mura na. So, ato ano pong slice on karon guys. Kay para ready na. So, mao ni ang mga ingredients. Tanawa lang sa description guys, kay naa dito nakabutang tanan. Ng mantika, iuna ang ahos, sunod ang luya, pukayon, idagdag ang lamas, pagkahuman karne, o kayo na pod. Idagdag ang patatas, idagdag ang carrots, pukayon para malata. Pagkahuman, i-add ang afritada sauce. Sunod, i-add ang pineapple tidbits. Then, i-mix. Butag paminta powder. Ibutang dayon ang dahon, paminta dahon. Ug idagdag na dayon ang gata. Patatawaran sa nato guys kay para maluto na ang gata. I-add ang magic sarap. Tapos pitsin gamay. Then mix.
Kaya nahinay lang pag mix. Idagdag dayon ang sibuyas dahon. Para pa na rin, silaw kita. Bisa kita lang ko. Tapos siling espada. Pataw-tawran sa nato guys kay para malapot ang iyahang bata. Iyahang sauce para mo lapot pag-ayo. Dapat ito na taklog mo. Kapit na maluto guys. Hindi kita sa kanila. Hey, luto na ang aming afritadang kalabaw. Tikiman time. Guys. Okay.